lang, nag-iisa lang siya mga idol. Malaki. Itong kikilo. Ay, malaki yung mga banak mga idol. Sarap to sa tinula mga idol. So, dera mga idol oh. Yan. Natko nga banak. Natugangan nila mong kuha mga idol. Huwag yun ma-videoin ako ng mga idol okay. Kami may ka-apang sampot. Kira. May magkawit. So, tagan lang nakadun mga tumano. Kasi tumulog ang kuwan. Pilaw. Tumaw. Hello, what's up mga katuba? Welcome back naman tayo sa ating YouTube channel mga katuba. So, magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Panibagong araw at panibagong vlog naman tayo ngayon mga katuba, no? So, ngayon mga katuba, nandito ako sa dagat, no? So, maapas ko sa ako ang mga katuba ba ng isda. So, high tide pa mga katuba. Yan. So, paatras na yung tubig mga katuba. Kasi yung tubig ngayon mga katuba, 1.6. Yan. So patras na yan mga katuba. So wala nang intro to mga katuba, no? So kita-kita lang tayo mamaya mga katuba. Let's go. So nandito na ako mga katuba, no? Yan. So malaki pa yung tubig mga katuba. So yan, no? Sobrang linaw yung dagat mga katuba. Ano? Sana pre? So yan mga katuba, timing yun mga katuba. Nagkinlo sila uguan. Kilawon, yan. Ngayon. Wala pang suwa doon. Hari ko suwa karno. May man iarsa ba? Hangak baklay mga katuba. Kao sa tanay kuan. Ngalan ni cookies. Gutom baklay, gutom layo kayo. Ayun kagi baklayan ang mga katuba, tura dito. Oh. Kaon ta, kaon. Ay. Kamulo pag kuan. Kamulo pag ginlo ang kinilaw. Ayun, bangis TV. Ito raw. Anta cookies kaon. Mo pa niya ang pamahaw. Mo tagkuan. Ini ato tanaw lang gisi. Ako pa man tubig po. Ingon ato kuan ba? Diyan. So tagan-tagan lang nakajut mga tumano kay kamulo pag kuano, kamulo pag utad ang kilawon. Yan. So gamay ra gid ilang kuano kay kuan. Dako pa ang tubig. High tide mga katuba ba, high tide. So hindi na mo siguro mga katuba no, pagkita na ko sa uni. Ipakita na ko sa inyo niya ang kuan. Wag maduhan ako i-upload nga video mga katuba no. Ulat sa may kuan mga katuba, ulat sa may og pa kuan ba? Pahunas ba, pahunas. Yan. Klaro kayong kuan mga katuba, Camiguin Island. So ato ipakita mga katuba no. So yan ang Camiguin Island mga katuba. Ang Camiguin Island. Oh, yan mga katuba. Simula na sa pagtimpla ng kinilaw. Yan, may sili mga katuba. Ano na mga katuba? Kinauboy mga katuba ba? Yan. Timplahan na ni Otol Richard mga katuba. Mikos-mikos na ako ni. Mikos-mikos daw niya ang suka mga katuba. Sarap pagkain ba? Yan. Pagas. Gamay ra sabaw. Sabaw bukan dia. Gamay ra ang isda mga katuba. Basta kay daghan ang sabaw ba. Sabaw mo importante mga katuba. Kinilaw, sinabaw. Oh, sinabaw nga kinilaw ni Utol. Yan mga katuba ba? Ay, sinabaw nga kinilaw. Sinetambalo niya maka gusto ta. Oh. May suha mga katuba, suha. Yan oh, yung maliit na buongon. Oh, may dahon pa, giapil pan dahon mga katuba. Mikos yan mga katuba. Mikos.
Iba talaga yung diskarte pag nandito ka sa dagat mga tuba, no? Iba, oy. Pasensya na mga tuba, no? Medyo saksak sinagol yung mga salita natin. May Tagalog, may Bisaya. Pero hindi lang tayo mag-English kasi hindi ako marunong mag-English. Yan. Oh, may baon kami, kanin. Yan, uy, may ulam pa si Brand Stevie, oh. Yan. Dito sa akin mga katuba, oh, mais. Oh. Hindi pa kayo nakatikim ng bigas na mais? Tikman nyo mga idol para malaman yung masarap ba. Kasi sarap ng mga idol, no? Yan. Tikman, ana man. So, mga on sa may mga idol, oh. Ito mga... Oh, may daing pa, oh. Yan. Mga idol. Medyo asum-aslom gid ang suka, no? Asim. Masim. Pero masarap. Tagalog ko yung ampal, no? Nalala ka naman. Namjok ako yung binigay, bukan? Ha? Namjok lang ako binigay yung binigay. Oh, may tuyo pa mga idol, oh. Halos man mga panagata dagko Manila daw. Pero bakit? Nanggot talaga. Hindi makatuta dito ba kaya ako rin mananggot dito. Oh, ginilaw. Bugon, mais. Mais yan mga idolo. Ngilo man ka idol. Ngilo ka oron. Naturok yung si Mana. Karena dua ba? Yan, oh. Nilaw. May ulo pa, oh. Hinalin lang yung ulo. Kasi konti lang yung huli. Ayan mga taba, oh. Naluto ang kinilaw sa suka mga idol. Eh, medyo aslom ang suka. Hindi medyo aslom yun. Di ba parin Brandek? Aslom pa. Aslom yun. Yung KYC, halang naman yun kayo. Wala mo hingo sa kahalang mga idol. Hingo sa kaaslom sa suka. No? Luspad ang kwan. Kinilaw. Halang na silihan, lagi ka may kinawi. Nguha ko ba, gamay pa ng kuha. Ang gagmay ko sila dito. Urot ang mais mga idol, oh. Humay mo yung nabilin. Medyo hapla na ang tubig mga idol, oh. Ano pre? Aslom o halang? Kaya ang kahalang pero ang aslom dili. So, hapit naman po na hurot mga idol, oh. Ito pwede tapas mo. Hindi ka nakaon yun. Aslom suka. Ano? Sarap. Sarap mga idol. Nakita mga idol kay busog na gid. Ha? Tatas na ang tubig mga idol. Ito, ulat-ulat na may nagkuhan. Ay, mabirahan diri.
Ay, atras naman tubig. So hanggang dito na lang ang video natin mga idol, no? So napay kadugtongan ni mga idol, unya pa ta mag-video para dili kay taas atong video ah. So unya lang pag tugo na mo og kan. Ngadat tapod. So dili na sa kuto ba tong video sa pagkaon, no, kay kan. Para dili kay taas atong minutes sa atong video. Ayan. Kapit na naubos mga idol, oh. Mga katuba, wala nang lamang isda. Ito na lang po yung dahon ng suha. Suha, apil pang dahon sa suha mga idol. Apil ko humot kayong kinilaw pero aslom gid siya pero lami po kayo. So sa kadugtong lang tayo magkita-kits mga idol.